Bonk. Nasa ka na. Kaya po nung saka eh. Bonk. Sa pamigilan to ni mo. Ina. Oh, lamig ikaw butong. Bonk. Ay, mulingkod man hinuon ka. Bonk. Oh, lamig kay sa butong mo. Ay, lamig ikaw butong. Ay, mulingkod man hinuon ka. Bonk. Ha? Di na ka mo sa butong. Ay na. Saan mo na, di ta kakaon. Magkamot, magtail kay mura magkamot. Bonk. Ito semua. Binasa ka na ito, ang dali. Bonk. Ada.